Tistingin lang, kung siganahan ka. Oh, tistingan ako pero dili dere. Dito ta. Dito tas plastar. Dili na dere. tayo, tsaka Dili, mo. si Arne, baho ni dere, dili ni ang iston. Dito tas plastar. Dili na mo una Ako dugog gamay, ha? na. Hoy, Dito nakuha ka na sa negosyo negosyo. ramang kami, sir. Gusto na ba yung negosyo sa CR na? Nanong sa kadire ingon ko dito ra lagi ulat sa gawas lagi ay lagi dere si Ar lagi. Gusto Kag kumpana na to karon. Giso ko ikong nanay, ano siya, kasi mo apil ako ng pagnegosyo lagi. Mao lagi pero dili ta pwede dere si Ar kag kumpana na to karon. Open-minded ba ka pa? Open-minded gani, Oh. pero dili ta dere pwede si Ar kay nakumbana padulong na. Ay sige ko. Gali ang negosyo gali, kasi yan kay gagamay rang slots. Lagi pero unsay kaingon sa mga kuan tao, labi na kung ba padulong na naka diri sige kuan. Unsa man ako man panty sige apil-apil dia sige kuan dia. Sa mo taon ka oy. Saan na yung panty mo raman na kortina, dako mang kayo. Ay kurtina, pataka naman ka dia kuan oy. Napay mag-opera og negosyo naman naway pas panty nga kurtina. Ano negosyo ba? Ay di lagi, pwede tang istorya dito ta to. Gawas sa dito gawas kay dito tang istorya maapas sa kultura. Umanon sa din ako kadali lang gamay na lang ni. Pre. Pre, Sakit mo sa mga asawa, pre? nakakita ko kanina pre, naroon ba ito na sa sulod sa inyong balay? Mura to yung pagkakuha ko, basig Nag-ani ni mo, pre ba? Basig nagsiyar, Nagkakul ba, bro. di ko gamay, pre ba? mura na to niya pre, kay wala sirado man yung kwan dire oh. Ay nalagi si kuan dira kay dito ra lagi sa kuan ba dito sa gawas ba kay mabutong ba na karon. Sa tunga usawa? Sa tunga usawa ba? Magdi na din mo ba? Sa tunga sa tunga usawa ba? Sa tunga usahan ba matulog na ba ito usahay sa ilalong sakinan ba? Sus, Sulod pa, ako'y bahala, sulod na perminti. ay panginambog anang dako kagamay anak ko perting gamaya. Lagi, kay kanin siya, pagsugod pa man siya. Pero kung abi nimo kung makapil ka niya mo, basta wait problema lagi. Mao lagi dito ra kay namabot atong bana karon ay na sige kuan dira. Hawa na hawa na. Di matama sa puso mo sa madali ramang ko. Nanaturon. Sulod na lagali apil, sulod na Dili dito. gani ko musulo dili ko kay perting ng gamaya, perting gamaya. Dako kayo hindi gina. Perting gamaya gani. Dako man ginasa manggod, dako na perting ginasa. gamaya. Adto na dito sala ta Saan ka, eh? kuan. Ay dili dire kay perting ilara dire. Apil na ba? Dili lagi ko mapil, di ko mapil. Oh. Tistingin lang, kung siganahan ka. Oh, tistingan ako pero dili dire. Dito ta. Dito tas plastar. Dili na tayo. Oh, tsaka Dili. mo. Si Arne, baho ni dire dili ni ang iston dito tas plastar. Ay lagi si kuan lagi. Dali. Saan yung dako gamay? Saan dako gamay? Ha? Eh, wala Ha? na, wey. Sige, dako gamay, ha? Tesa lang. Dili na maulang. Hoy, ayaw sa lang, ayaw sa Gamay lang. lang dito sa gawas ha? Dili lagi. Wala, mag-istorya yung taon niya ha? Mag-istorya yung taon niya ha? Dili lagi lang. Wala, Dili na wala, maulang sir. na Ha? Dili na maulang Gusto dugog ko gamay, ha? na. Hoy, nakuha na sa negosyo negosyo. ramang kami, sir. Oh, gusto na ba yung negosyo sa CR ha? Nakuha na sa Ay, negosyo sa negosyo CR lagi. ha? Ay, negosyo? Parang madali sir, bakit? Usay negosyo sa CR ha? Usay negosyo sa CR ha? Usay negosyo sa CR ha? Ha? Usay negosyo sa CR ha? Ano lang, magtarong ka, magtarong ka. Ay, mag-istorya taon niya ha? Dili lang. Mag-istorya taon niya, mag-istorya taon niya. Pasagday na. Dapat na negosyo sa CR ha? Nay, negosyo sa CR ha? Nay, negosyo sa CR? Mag-networking naman kami, mag-networking kami. Ha? Networking, nay, networking sa CR? Nagnegosyo na lagi na siya lang. Natanaw lang, naulog na sa basura lang. Tarungan ka ha? Ha? Hala ka lang, hilang ka lang. Hala ka lang. Ay, hilas, sagdi na mo hilas na. Basig sa siya ba kayo? Ay, Basurahan hinuna karon. Basurahan ba yan na? Basig. Abunan ko na hinuna karon. Si Chia dito, lagi kulata dito. Pagtarong ka. Ha? Pagtarong ka. Ha? Pagtarong. Usay na baligya. Usay na baligya. Ha? Baligya naman ko. Usay baligya. Usay mo gibaligya. Networking kali networking. Networking. Haba na networking sa sulod siya ha? Ay, lagi lang. Pagtarong ka. Pagtarong ka. Ay, lagi lang. Iyon na lang, Ha? iyon na lang. Baligya rin kung networking kali networking. Haba na baligya sulod siya ha? Extra mga negosyo ba? Extra. Pagtarong ka. Ayun na lagi lang. Ayun na lang. Oh. Mukha ako nakikigamay Ayun na lang. Ayun na lagi na lang. Pag-ibulaos ka ha. Bulaos ka. Bulaos. Ayun na lagi lang. Haba na baligya sulod sa Sierra. Haba na. Lagi lang. Naluwi na kina siya lang oh. Ha? Pagtarong ka, pagtarong ka, pagtarong. Ayun na lagi. Negosyo ra gali. Negosyo natin, negosyo sa sulod siya. Nay negosyo? Ayun na lagi. Ay paglaban anak. Hindi mo man siguro nagkapit siguro. Ayun na lagi lang. Makasalag ka ba? Pagtarong ka ha. Pagtarong. Hawat re. Ayun na sa kina siya. Nana di ka basta wala ako diri ba? Mangabit ka ba? Ha? Dili, Sulod, sulod, sulod. Sulod, sulod. Sulod dito, sulod dito. Ha? Kuan ma. Di Sabi ha, nag-OFW pa ko ba? Dili ba? Bantog na mahulot atong kwarta. Akong ipadala sa imo ha. Pa- Gagasto na.
Pagkasuna ni mo ba? Dili lang pakuna sa ko ba. Kadto siya ni sulod na to siya kay na siya negosyo ikwan ba. Negosyo sa siya na ba ding nana? Dili. Dili mo dapat daw. Di magistorya sa ganita, dili lagi tumaw nakita Dili, lagi. lagi, dili, mga kabito nimo. Dili lagi lang. Kabito nimo ba? Dili lagi lang, dili. Pagtarong yung ka ha? Dili lagi lang. Mag-istorya tayo Dili ha? lagi lang. Pagtarong Dili yung lagi lang. Dili lang. Dili lagi lang. Dili. Oh, nana sa ka ha? Balik man ka. Ano man na? Ha? Pasumag ka. Dili, Pasumag ka. ako lang iuli na. Kasi iuli mo ha? Pasumag ka. Pagtarong ka ha? Mamalig ka. Iuli na ko yung bra. Yung sama ni mo ni pagkuha. Ha?